Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Good evening, maayong gabi. Ani ana punta karon sa ato ang regular last Wednesday of the month nga programming here on Cebu Lady Lawyers Association's Partners in Law. Today is September 29, 2021, and I am your anchor, Attorney Irene Ann Caballes, both of CELIA and also of the Legal Alternatives for Women Center, Inc. Tonight's episode, I am very, very proud and very excited to introduce our guests because we are going to be joined by lady physicians who are foremost also in their field to talk about the issue on vaccine hesitancy. So my first guest joining us here tonight is none other than the past president of Cebu Medical Society. She is also the chair of internal medicine of the Perpetual Soccer Hospital. She is the president of Philippine College of Chest Physicians, Cebu chapter. Friends, let us welcome Dr. Bernardita Bebot Sarcauga Chua. Doc Bebot. Mayong gabi, attorney. Thank you, Kai, for joining us. Mayong gabi natong tanan. And also joining her is none other than the president of Cebu Medical Society, the chair of Internal Medicine of Visayas Community Medical Center, and the vice president of the Philippine Society of Nephrology, Central Eastern Visayas Chapter. Friends, let's welcome Dr. Minette Monteclaro. Good evening, attorney, and good evening to all our TV viewers. Yes, ang atong discussion karon is very, very important because it will dwell on common global issue which is also giving us a hard time here in the Philippines. The issue on vaccine hesitancy. Now, kaning vaccination has been given a foremost nga focus because of the global pandemic sa ato ang COVID-19 nga global pandemic karon. But before, kung ingnon ang mga tao magpabakuna, marag normal ra. Adto, tanang baby pabakunahan. Pero karon ta maka-realize mga docs nga basig wa gyud ay naka-understand ang mga tao kung unsa ni ang purpose sa vaccination and how is it different from the usual kanang curative nga medicine. So, mga docs, my first question is, for the benefit of the viewers who don't know or understand yet the distinction, what is vaccination and what is it for? So, ang pagpabakuna, paghatag lang sa imuhang lawas o pangandam nga kung maabot ang tinuod nga kagaw, makasagang siya dayon. Kana na siya ready nga, kung i-equate na to, na ready nga sundalo. Kung na mo invade sa imong lawas, iya din nang ma-evade or iyahang ma-neutralize. Walay gibuta nga tinuod nga kagaw sa imong lawas. Pananglitan hisgutan nato ang mRNA vaccine. Ang gisulod ana is instruction sa pagbuhat sa spike protein. Kaya adto man mo react ang lawas. Dili gyud kagaw. So dili ka masakit sa tinuod nga sakit kung tagaan ka og bakuna. Nahitabo na ni ever since 1800s probably na anatay mga bakuna. So natay typhoid, natay polio, naay ang nawala gid gani kay nagsigig pamakuna ang smallpox. Since 1970s wala na tay smallpox because ang mga tao ni sugot nga bakunahan. Nya dihay nang gawas pero
giapasto nila gipangita mura bag contact tracing karon nga mahitabo ug naay masakit nga usa apson taga-ano bakuna ang kanang nga population so wala pud mo katak balik ang smallpox. Di mo katag balik. So, muna itong gi-hope nga kung sa panahon ani nga pandemic, ang majority sa katawhan makadawat og bakuna, wala na'y masakit. Akong karon attorney ha, kaning vaccination or vaccine dili ni siya tambal. Yes, no? dili siya ni siya tambal. tambal para sa COVID. But gihimo ni siya para maproteksyonan ta sa COVID pareho sa pagproteksyon atong ubang mga virus nga mga measles, no, smallpox, polio, rabies, hepatitis. So ato imagine attorney mura ni siya og akong ting-ulan man gyud ron, raincoat ni attorney. Kapote ba? Kapote, raincoat. No? So kung magsulog tag raincoat, dili maningnon nga dili ta mabasa sa ulan, di ba? Mapiskan ta. Pero naatay protection nga dili ta mahumod pag-ayo. So mo nay concept sa usa ka vaccine whether for COVID or dili. So it's really for prevention. Preventive ang additional vaccination. protection, yes. It may not totally prevent the transmission of infection, but like specific for COVID, i-minimize nato ang severe o Symptoms. critical Yes, nga correct. kaso. No? There are some vaccines nga, yes, it will prevent, but kani man good it is a new vaccine, so part pa ni sa ilang giistudyuhan. But as we see man good now, there are breakthrough infections. So it will just, first, COVID specifically, mo prevent na gyud siya from severe or critical infection. Which is actually muy ato ang gusto, doc, Yeah. di ba? Kay Yes. if it was just mild lang nga infection, murag raman tagi Murag ubog isipon, sugawan. which is kita anad naman taan, mahura magani tagi ubog tag sipon, pero Yeah. ang kuyaw lang sa Parang- COVID kay naay possibility nga mo Muabot kanang sa severe gyud. baga. Mo na magpabakuna in the hope nga kanang Di magrabihan. magrabihan Correct, jud. yeah. Unya ang did I get you right, doc, nga murag ang atong lawas ang gitrain ani nga Yes. maka-recognize sa kontra. Yeah. Kung mabakunahan ta maka-recognize na atong lawas sa kontra nga kagaw. Yes. Pero So, wa gyud ta wa gi-infect. gyud ta taga ikagaw nga makas-cause og sakit sulod sa atong lawas. Mora na iya ha. So ang uban man gud naghunahuna nga gibakunahan namatay kay nasakit sa COVID. Napay concept nga kung bakunahan ka ang imo pong kauban sa pamilya maluya og apil. Naay Oh, na siya mi anak kay tuyok-tuyok na mi tibuok Cebu no, so north ug south nya. Syempre to address hesitancy, you have to understand where it's coming from. So we asked them unsa man gyud nganong mahadlok man ka. Siya na mahud ko'y gagmay dok. Unya ako ri bakunahan, maluya tong akong gagmay kay di man kadawat og bakuna. Oo, so- ang ilang hunahuna if I get stronger ang katunahin Maluya noon noon kuan ang may kinahanglag protection. may ma-weekend. Usahay lisod nga lisod i-grasp, but I think if you understand the science of vaccination, nga kana endpoint ni sa tanan, ang end game sa tanan nga klaseng bakuna, it's really just to prepare the body. Nga natay antibodies nga ready nga mo kontra inigsulod sa tinuod nga kaga. Kanang makaila na daan sa Makaila siya sa daan. kontra kay kuyaw kung ang first infection pa lang daan mapildi na ka sa Yes. kontra. So it's really dili sad siya tambal kay Di yun. musulti lang yung ko doc naaman sad gyud uban maka-feel sila o kanang gakatul-katul ang ilahang throat unya mura na hinuon sila kanang mahadlok na hala basig na COVID na ko or na kuan may magpabakuna ko. Okay. Brad kita na lang tambal. Yes. O sige. So, I-address. dili tambal ang bakuna. Na-danger na actually. Mo na mutugan ta sa tinuod. Kabantay mo, nigabot sa vaccination center na atay, kuan nato ni screening. Na screening. Diba? Na Oo. yung mga doktor din ha, mga nurses, mangutana kung sa imong gibati. So, hinumdumi, ang common nga presentation karon sa COVID is karat ang tutunlan or sakit ang tutunlan, gisipon ka, maglabad ng ulo. So kung naa na gibati na nimo ayaw i-diagnose nga gi-allergy ka, pero huna-huna nga posible kay naaman ang pandemic, posible nga COVID na siya. So dili sa ka magpabakuna. Kay pwedeng musamot ang imong gibati
kay ni-introduce man ta og murag mimic ba nga. Oh. Mukontra na daan imong lawas sa bakuna, nagkontra pa gyud siya sa tinuod nga kagaw nga naa diha karon. Mura nino masubrahan. Yes, Masubrahan magrabihan kay niya. Oh, ganahan ko ana nga kuan Doc, ang bakuna mimic. Oh, mura siyang mimic. Oh, Oo. kay murag kana maka baka kuan gyud ta maka-relate gyud ta ana no nga murag sunod-sunod ang tinuod nga sakit kay para ang atong body maghuna-huna nga naka-encounter na ta ana nga sakit kay I think murag maka experience man gyud siguro kitang tanan nga katong like when we had childhood chickenpox. I had chickenpox I had chickenpox. as a child. And then kibaw man ta nga basta na gihangga na ka di naman kahanggaon og otro so mao day sad na ang bakuna gimimik niya para naa na gyud tinuod nga infection kahibaw na mo fight. Yes. But dili siya kanang tambal. Dili siya tambal, attorney. Unsa di ay ang effect kung kuan na hinuon imong gi-think as a tambal and then if you have symptoms mo adto ka dito pangutan-on ka og naa kay gipamati niya di sa kamutugaan kay ganahan jud kay ka nga magpabakuna na. Muna gitawag og kanang VAD or Vaccine Associated Disease Enhancement. Ni samot ang gibati tungod kay ang epekto sa tinuod nga kagaw gidunganan sa epekto sa bakuna nga nagproduce na kag antibody. Remember, ang makadaot sa atong lawas dili ang kagaw mismo, ang atong reaction sa kagaw. Thanks ha. Ganahan ko ana nga point mga docs. Can you explain that mga docs nga nganong ang dili ang kagaw may daot sa ato ang lawas, it is our body's reaction to the virus itself. Kanang mga hilanat, attorney, no? Hilanat, tubo, ato ng normal nga defense sa lawas ug reaction sa lawas every time nga naay foreign mo sulod, no? Dili ra virus, even sa bacteria. That's why as much as possible, dili gay kay ta, unless mo bother sa patient, di kay ta muhatag og cough suppressant. Because the body will eliminate the foreign body through supposed to be coughing. iubog yun. Ah. Supposed to be iubog yun. So, mo na siya, attorney, no? So, kung kani siya, normal gini nga reaction sa tao, sa katao nga naay COVID. So, kung muhatag kag vaccine, katong giingon ni Dr. Bebot, muhatag ta og vaccine, mo stimulate, di ba? I-recognize siya as foreign. So, ang sundalo sa atong lawas, mangmata, para siya kontrahon. Punan pagyud sa COVID. So, mas mo grabe. Kung ma-overwhelm ang lawas, two ways sa maguna. It's either you recover from the infection or you also lose the battle. Kay it's your body already destroying itself together with the enemy that it is trying to fight. So, correct. Ana na, mauna na siya nga kuan. Kay, di ba, nakadungog man sa kuan na, COVID is a virus, di ba? Yeah. Typically, viruses resolve. Self-limiting, self-limited, meaning to say, eventually, mamatay ra gyud siya. Yes, attorney. Pero just, you have to outlast it. Stay alive longer than the kuan. Okay, the more you fight the virus, the more nga mulik ang imuhang blood vessels or manghubag na diha sa sulod. We call that na ongoing inflammation. That's your reaction. So, masubraan ng inflammation. Inflammation is supposed to be good. It's supposed to be good because that's protective. That's your body protecting itself. But then again, in the process na nag-protect siya, nadaot po ang iyang lawas. So, masubraan o protect, mulik na dito sa, ang pinaka-matarget man gud ang baga. So, iabot na sa baga ang virus, dito na nagsingkumbati. Ang unang kumbati, actually, nastong tutunlan. Muna mo itong bation. Munang basak ka si punong Muna di ata mag-swab. Kaya diha man siya unang mo-multiply, diha unang mo-react ang lawas, bation na ni magsugod. Diha ang daghan jud kaayo nga kastoran sa inhale ni mo, masamo na siya before mo naog. Kaya mo straight, mo go down. Mo nang atong airway, di ba? So dihang dapita, kung asa siya before mo go down, diha ta mo kuha og swab material. Munang mulabad kag ulo, duol ra magkaayo siya sa imong brainstem, sa imong brain. And then it goes down. Inig maabot na siya dito sa imong baga, nya magpadayon ang pagkontra sa imong lawas. Moabot sa punto nga mabasa na ang imong baga. So basahon na namo og inig-extrahan na pneumonia na ka. Ang pasyente gaubo-ubo na. So the pneumonia is actually your body's reaction to the kagaw. Okay, we have to pause for a few messages from our friends. We will be back, and when we come back, we will talk about the different
options of vaccines out there, if that's okay, Doc. Yeah. Thank you. Stay tuned. Batuki ang COVID-19. COVID medical kit nga gikinahanglan sa imong balay. Paracetamol, betadine alang sa panglimugmog sa baba, vitamina C o D3, B-complex, Vapurada plus kapsula aron hanggapon ang alisnaw sa init, oximeter, oxygen cylinder, ehersisyo sa pagginhawa. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya ug mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gugo para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your home. Sine Cebu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sine Cebu. For inquiries, please visit us at www.cinecebu.com. Cine Cebu, connecting communities, creating connectivities. And we're back. During the break, before we go into the different options of vaccines out there, during the break, kami nilang Doc, nakahisgot-hisgot mi og kanang mga usual reasons nganong mga hadlok bakunahan. Yeah. Sa inyong mga experience, Doc Bebot and Doc Min, unsay mga usual? Sugod ko sa kong kaugalingon. Sige, Doc. Siguro, hopefully, maka-influence ko. No? Bitaw. Sugod ko sa kong kaugalingon. Okay. I really have fear of needles. No? Maybe not the part nga tusukan ka, kana lang yung the thought nga injectionan ka. Kaya di naman kay sakit, di ba, Iga? Ang kanang ipadung lang Baka yun. ining feeling nimo nga ining padung, di ba? Ana na ka manggahi na ka dinha, no? Nya, bisan unsa na nimong buhaton. So, kana attorney, hadlok gid ko og dago. And no? that is not Do not something ask you me cannot reason with. Yes. Because Do that not is really a ask me fear. when ko last nakuhaan for blood test unless I do not have a choice. But like Dr. Achua, though gamay ra akong gi-manage nga COVID patients compared to her, makikita gid ko sa struggle nga giagian sa usa ka patient nga na COVID, no? Ikaw ra usa sa kwarto, you cannot even talk to your family, especially if galisod ka. Okay lang if mild, moderate, or di pa kaayo severe, kaya pa nimong mo FaceTime, no? But kung mas severe to critical ka, my God, kaluoy, attorney. Makabuang siguro magtanaw ang loneliness nga ikaw rang usa sa imong kwarto. Naglisod pag yung kaginhawa. Lisod ka ginhawa, wa ka kaila sa mga tao nga mosulod. So ako dyan nag-ingon, as soon as pwede namin mapabakunahan, magpabakuna ko. Pero
daghan kong shuwariwap daghan kong cheers attorney nga gabit-bit og ice para biskan unsa na lang mo hunahon to entertain yourself para matangtang ng fear of vaccination. Okay, that's one of the top phobias biya po, no? The fear of Needles. So I guess naagid na yung factor for hesitancy. Another frequent reason like kuanan niyo Doc Ang hesitancy, Chua. I think naa ang fear nga safe ba ang bakuna. That's always... Oh yeah. Kay, most especially nga kapaspas. Yes. Kapaspas That's na so, himo. I so hear that kapaspas na every time. na himo. Ganun, gipaspasan man na, safe day na. Di ka ta gi-eksperimentuhan lang. Gihimo tang ginipig. So, atong hinumduman, kung ang bakuna gitagaan og emergency use authorization, niagi na sa proseso, nga gisigurado nga safe gid siya. So, naamang steps sa pagbuhat sa bakuna. In the old times, it would take probably 10 to 20 years una ang usa ka bakuna ma-produce. That's why the skeptics, the scientists would think no nga these steps are being skipped, but they're not. Ang giterm ani sa pag-develop is the Operation Warp Speed, such that some of the steps were overlapped. So a step that would have taken 3 years gi-overlap sa step nga another 3 years, another step nga 3 years. So, we still start from the process nga ang bakunang imong ganahang i-introduce sa tao, imo sang testingan sa gagmayng ilaga. Okay. And then bigger animals, then monkeys. Una pa ang ibutang tag 30 ka tao. But done faster. But done faster because wa mo ka naghulat nga ang sa mahuman sa atong sa ilaga na kay bigger Na animal, anak ko na kay kay mas dako pa gyud nga animal. And then you test this on 30 people pananglitan, and it's been proven safe for this 30. So we test this on 100 people. And then 1,000. And then 10,000. So none of these steps were skipped such that we have that safety. Yeah, ang ako sang observation, Doc, although moingon ta nga kanang paspas kaayo nga kanang emergency use wa pag yun na siya makanang say nga they call it approved Wala pa FDA. why FDA something like that. Pero kung imong tan-awon murag mas daghan man siguro ang test subject because of even before it came to the Philippines, daghan na kayong nabakunahan. Daghan ang Amerika ug ang Israel. Daghan na kayo silang nabakunahan. Pareho raman siguro tang Mo na inindot sa third world country attorney makakita taon say nahitabo sa mga first world countries. Daghan naman kay nga ang uban gani nga mga naanay FDA, I don't think they underwent clinical trials as vast or as global as this. Pila gud kabuk min Pandemic. parta sa kuan, parta sa testing. Pero pili lang ka, ikaw ba ang control or ikaw ba ang Kinahanglan nato sigurong saligan nga kung naay emergency use authorization, muagi na as WHO, dili lang na a group of people mo decide nga this one is safe for use unya. Dili gid ta ka import sad kung wala na siya EUA. So kung nisulod na sa Pilipinas nanay EUA, then it's safe to use to our people. And I'm also thinking po, Doc, na kuan kanang if the medical practitioners themselves, Yes. you guys know You were the best. first You guys know. attorney. And then you went there and had faith enough to Magpatusok sa mga mapatusok. galingon. Even if you had fear of needles like Doc Mimi, nganong hadlok pa man gyud ang uban. Kay mo gina ang concept gidali-dali na. So that's why I want to emphasize nga ang tanang steps para pagbuhat sa usa ka bakuna giobserbaran gyud na siya attorney. They were followed. Ang uban lang ga overlap. But it's still being done. Yes, it's still all vaccines with EUA went through that process. Okay. So that's safe ang tanang niabot. Pero mo sunod lang ko tungod ana say ang safety imo nang na-assure. Ang uban side effect. Okay, kana. Di ba min side effect Yes, na side ginailang effect. Even okay, side effect. Hadlok mga tao og side effect, but then let's talk about side effects. Daghan mga tambal nga naay side effect. Tanas. Paracetamol even na may side effect.
kaning sa COVID-19 unsay side effect nga gikang hadlukan jud kayo sa mga tao? Kaning hatalawan may atong Dapmin. So side effect attorney bitaw no ato ginang iklaro gud sa post monitoring because that is actually one of the reasons nga no ang they do not even come back for their second dose. No? Yes, okay. Diba? Because of Sa first dose ang ila na hadlok yung na daan. Oh, sa first dose na hadlok na daan. Ang ila yung hadlokan attorney kay kana yung maghilanat kapoy kay lawas. Ang pinaka-worst nga description nga akong nadawat is di kahapit kabarog sa imong kama o grabe ang takig. Akig. These are all the reaction of the body to the vaccine but dili siya pasabot allergic ka sa vaccine. Tinuod after sa first injection, especially sa mga batanon, man mingon dai ko ana ako gibati attorney kay batanon. Batanon pa. Katong mga batanon grabe gud ang side effects ka prominent, no? In fact, daghan kay sa mga staff nga nanga-absent the next day. I think that also speaks to the fact na ang batanon kuan pa kay robust pa ang kayo immune system. immune Yes. system. Mo gid siya fever, chills, headache, dili ka bangon sa lawas. body pains. Mura Body na pains, body pains. Mura na jud ka ga common flu gyud, no? Or mura sad ka ga COVID. Mura ka ga mild Oh, but COVID. usually na ay mga 1 week mawala na ni no laming dugay na uban 2 days. na 2 days. 2 days 3 days pinakabubo na uban lusayan no kay bago biya ni siya Ang uban tanan nag-rush. na uban Yeah, nga na rush no but reaction na ni siya please do come back sa second dose ako na segue kay i-evaluate man gyud mo gihapon kung kadawat magid mo dili and there are also measures pwede ka mag-hydrate sus the wonder of tubig water is life no tubig lang yun inom daghan kung sakit ang diri mo na common sakit sa injection site pwede ta magbutang og cold compress or ice based on experience it works I did no and then kung di na gid makaya ang labad sa ulo niya hilanat paracetamol rest no rest and eat the right Ang kind ako of kay food duka Yeah. mo gyud Daghan yun na ang mga nakadawat like Sinovac no pagkahapon abot sa balay wala knockdown tulog. Yeah, I don't know. sige oversleep. Sige oversleep for the 1 week. Sige lang kung dili ka mata sa Pero nindot na siya nga side effect. nindot na side effect. At least kira na siya mapapagawa. manaog ang imong kuan manaog imong inflammatory markers di ba kung ano matulog din na. ka Mo so na it's one way nga maka-recover sad ka imong lawas Mo na siya fear no side effects. Nalang joy crazy kay nga fear. Gibnoangan bitaw ko ni kon ganina nga kung mag bakuna ko no mahimong zombie. Kana adawag na gyud. Diba? Tanan na ano, hapitanan yun, ma-zombie. So, imagine na 2 years from now, ang tanang doktor zombie. Mura gihapon, mahurot gihapon ta. Zombie gyapon ta. Kaunon man muna mo tanan. Asa na sa nabuha ang zombie. Uy, murag nakakita siguro sa World War Z. pandemic sa na siya attorney pandemic sa fake news radyo baba Actually, somebody would start that as a joke probably sa social media and it becomes, passed on as fact. Mura man yung salida. Eventually. Murag salida ni Will Smith o katong 28 days. Katong salida tong World War ni Brad Pitt World War ni Z. World War Z katong World War Z. I Am Legend Apocalypse. ni Will Smith nga naghimo sila bakuna niya nahimo na hinong zombie ang mga gipang Yeah, I think, bakunahan. oh. I think tungod na sa Hollywood. influential gid kaayo ang Hollywood no maglisod ta og detach sa reality ug sa fiction or sa kani siya sci-fi fantasy So, Nga, pero mo kuan jud ko ani because this is actually one of the more for me kung ako mo'y kuan or ordinary tao niya still logical thinking pa, this is for me one of the more concerning. Naa man gyud uban doc nga post vaccination nasawi. What are the common reasons kaha nga post vaccination sa COVID nasawi? it's difficult to really pinpoint nga ang hinungdan nga nung nasawi ang usa ka tawo is tungod sa bakuna. Bakuna Yeah. So, if that's the case, kung mahitabo na siya, I would advise ang hingtungdan, mo report yun sa asa siya nagpabakuna. Because we are looking into, that's why muhatag bitaw numero ang vaccination centers, kung asa mo manawag kung naay mahitabo. Kay,
lisod man kung ipasangil nga ang usa ka butang nga nahitabo duol sa paghatag sa bakuna, ipasangil na lang nimo sa bakuna. Yeah, naa may uban mo huna-huna nga nabakunahan ko today, nya namatay ko 2 days, 2 days 3 days later. tungod to sa Oo. bakuna. Siya pinakadali nga pasanginlan. But what if na kay undiagnosed nga sakit? What if naaday kay ga-MI lang ka or ga heart attack ka or ga-stroke ka na timingan lang? But it's a very valid concern kay tungod ang bakuna bag-uman. Mo nang naagid tay i-advise nila nga kung bation na ninyo, report. Para ang taga local health or ang city health panangitan kung Cebu City ni mahitabo, maadto mo, maimbestigar ang taga DOH good especially. They will look into that. So ikaw mismo matubag ang imong kahadlok ug ang imong pangutana, ang portion sa gobyerno makatan-aw yun Na feedbacking, tinuod ba gyud ni nga na association and probably maka-autopsy ta to give an explanation nganong namatay lang siyang kalit. So it could have been from other things but tungod kay walay ni duol og sayo sa gobyerno para maimbestigar og unsa gyoy kamatuoran nga what happened is really in relation or being caused by the vaccine, igo ra gyud tang magtag-antagaan ana attorney. Mao. But for the billions of people nga nakadawat og bakuna nga wa nangamatay, unsa man siya atoa ana? Mao sad. Mao lang na siya. Na example attorney no nya dili ni siya kay I really asked the person. In fact, doctor gid siya attorney. Nahatagan sila og vaccine unya after within a week I think murag na expire. Siguro kay doctor sila ni consent sila og autopsy. No? Kunya nakita gyud sa autopsy nga heart attack ang cause of death. So di man sad na to encourage kang tanan no, it would have been best but I'm sure sa dagko nga countries mo na ilang gibuhat especially for those companies naagid sila ibuhaton autopsy. So sakto tong giingon ni doktora, mo report lang gid ta no para makit-an gyud nato kung kang pagkamatay niya cause magyud tinuoray sa bakuna kay naapagani lain attorney. Pwede ka mo lakaw sila, naligsan ka, niya pag-swab, kaya na-positive man ka, pag-abuti mo sa ospital. Correct. It's an incidental finding, di ba? But cause of death, gihapon siya. Mao day na. Usually mo ingon sila nga kanang nagpabakuna unya na COVID naman hinuon. Unya namatay na hinuon pero dili. Posibleng na siya COVID-aan before siya nagpabakuna. Correct. Ato lang yung balikon gihapon attorney, walay kagaw nga pwedeng mo multiply sa imong lawas nga gibutan diha sa bakuna. So it must have come from somewhere else. Yeah, You had the before ka. misfortune nga during or around that time nga nagpabakuna ka. Naapod to. Nag-incubate na siya Nag-incubate na attorney. to siya. Kaya ang bakuna, inactivated portion na sa virus. So kani sila, di good ni sila mo cause og infection. Ang iyahang buhaton, in fact, ma-eliminate ra ni dayon sa lawas. Igsulod sa vaccine sa lawas, kani siya attorney, stimulate ang immune response sa body. So ang imuhang immune system ang iyahang kuan dili siya mo cause og sakit kay it leaves the body after a few hours ang vaccine. Isingot. Yes. Disintegrate na siya. mo Kanang disintegrate mRNA, siya. it's so unstable nga after a few minutes probably mo disintegrate na siya. So walay mahabilin niya. So igo ra gid siya nagpa. Nya bright man ang Nagpa-react. atong immune system. Maka-remember na siya. Kay balo na siya mo na yang buhaton. Okay. Sunod na ay mo sunod. Speaking of, kitagaan na pud ta og signal because we have to hear from our friends for their messages to us. So we will be back. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong haring dakbayan sa Sugbo padayong gihasi ni COVID-19. Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay. Nagampo kita
nga matapos na kining pandemya, daghan ka nato ang nawad-an og trabaho ug panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Dios, mubarog kita isip mga sugbuanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask, maghugas sa kamot ug maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa Emergency Operation Center aron makapabakuna. Ayaw pagpili, pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang Sugbo. And we are back. So, during the break na pod, daghan may og chika-chika. And then, very interestingly, si Doc Chua, ni-mention siya na ko of one very, on the hindsight, could be yun. One of the reasons for vaccine hesitancy. There's anger. There's anger involved. Sige, i-expound. Yeah. I-expound, Doc Bebot. Di attorney kung laban na hisgutan nato ang dengbak siya, mura bitaw tag napaso gyud atong nahitabo sa dengbak siya. Pero this is a different scenario. I think another cause for anger nga gibati mura kag you are not given a choice. Gipugos kag bakunahan, di pagid ka kapili sa bakuna nga imong gusto. Okay. That's another reason nganong masuko ang katawhan. Nganong pugson man ko ani nimo, gahulat man ko ani nga brand. Oh, speaking of which, Doc, what is really the best vaccine? I know the answer, but we just have to ask nga, what is the best vaccine? Okay. Mubalik gihapon ko sa tubag. Ang best nga vaccine, ang katong vaccine nga kayang mo protektar sa imong lawas. So even if ang bakuna nga imong gusto, based on data, 95% efficacy, wa man na nimo. Maigo na lang ka sa virus, di ka kakontra, kay gahulat pa ka sa bakuna, wa pa kaabot nimo. So, what's there? What is there is the best that would protect you. Example, akong amahan, pagtawag kay senior man, nay Sinovac diri, kuhaon ko ni. Okay, go. Pabakuna din siya. Iyang igagaw, wala, kay gahulat og Pfizer. So, iyang igagaw, asawa siyang igagaw, nga COVID, milyon ang gastos sa ospital, buhi man noon. Pero, would you rather pay that much para lang ka naghulat sa imong gusto nga bakuna? Or kuhaon nimo ang naana nga bakuna? Hinumdumi, walay bakuna nga 100% ang protection nga ikahatag. Physical barrier, ang pagsuot sa mask is still a very big factor. Pinaka-importante gihapon ng protection sa lawas. If I go back now sa pangutana, what is the best vaccine? We say, based on efficacy, 95% ang usa ka bakuna, 94%. Say, Pfizer is 95% efficacious. 94% si Moderna, 91% si Sputnik. Si Astra will range from 50 to 80%. And then here comes Johnson & Johnson, 60%. Sinovac in town, mingon kag 50%. But you have to remember, giun sa pagkuha ang numero nga 60-90%. It's in a controlled environment. So, ang mga mRNA vaccine, gibuhat ang testing sa Amerika sa panahon nga walay variant. Correct. See? So, grabe ang yung efficacy. Wa may variant. But you look at Sinovac, gibuhat ang study sa Brazil. Nanay variant, nanay gamma variant. And yet, it was able to prevent infection in 50% of the people nga nakadawat ni ani. And you have to remember, tanawa ng flu vaccine nga atong kuhaon. Pila may efficacy, ana? 34%. And yet, we continue to take and advise the people to get that vaccine. Pero, kuan man sad, even if, lagi, I don't mind getting the infection, it's, okay, so 50% of the time, I might get infected. Yes. But as long as it prevents Severe and I think critical. all of the vaccines show very good Yes, more than prevention of 90% actually. Sila tanan. And I think ang Johnson & Johnson, they're coming up with a study nga, they give a second dose
And when they did that in the few hundreds of people that already gave the the first- second dose, musaka siya 90, more than 94% ang iyang efficacy compared to the one dose nga 60%. But then also, to give credit to Johnson & Johnson, gibuhat nilang ilang studies sa Africa. Nga na po iyang variant. Na sa iyang When own the time variant. these efficacy studies were being done. So, yeah. Dili ta mo tanaw sa numero, but mo tanaw ta sa real world experience nga sa mga taong naigo gihapon og COVID maski bakunado na. Protected sila against the severe kind. Kani, ang ako yung ipangutana, because I think this might be the one that might change minds. Sa inyuhang mga recent patients karon, Doc, ang katong mga severe or katong yung nahimong terminal na patients, are they from the vaccinated or from the unvaccinated population? More than 80% attorney unvaccinated yun. No? More than 80%. That is consistent. There is a data among the hospitals, especially private hospitals in Cebu, nga more than 80% consistent in different hospitals. More than 80% dili gyud bakunado. No? But range na ni siya og different ages, unlike last year nga daghang senior. Karon we have 20 deaths 20 as young as 20s in their 20s. Because of the new variant. Yeah. No? Yes. And because of the fact that siguro, Doc, nga syempre ang katong mga virus nga mas maka-affect katong sa dili bakunado, daghan pa man ang sa mga batanon pod nga wala pa nagpabakuna. Kaya pa man sad appeal sila sa, Di pa sila appeal. priority. So wala na bitaw list. kaayo seniors nga murag kana moy Yeah. kuan. It's surprising karon nga katong last na surge nga nahitabo, batanon ang mga nangapildi. So sad to see a 30-year-old mamatay na lang diha. Pregnant, attorney. Pregnant. No? Newborn. Kaya wa man na sila Diba, sa kaayo? una, attorney, kaning mga pregnant, wala ni sila ma-appeal sa priority list. But ang society sa mga OB-GYN, Yes. nangusog yun nga i-appeal sila mo na karon appeal na sila sa expanded A3. So gi-consider ang pregnancy whether normal or dili as comorbidity para lang yun masulod sila sa priority list, which we also agree, no? Kay remember, you have two lives to think of. The mother, the pregnant woman, and the unborn child. Because I have an OBGYN friend, luoy kaayo, mama na COVID, baby na COVID. Yes, sad. After pag yun post-discharge, pag yun sa hospital, kay dito nila na-acquire sa ilahang balay. Amurag sa ilang mga house, pag uli na nila ba. So nabalik after 1 week, mama na ICU, ang baby na kaluoy, ang baby did not make it. Kay saon pag survive no kung ma-intubate, luoy kaayo. Yeah, mo na sad ron, attorney, kay sa una, common sa hospitals, magtabang gani og COVID, ang code ana usually is code orange, no? Code orange means not the regular patient na gitabang. That's a COVID patient na gitabang. But katong pag-surge, nasakit imong dughan kay code baby orange. My God. So bata na siya ang gitabangan na COVID. Minor. Yeah, most Baby likely. yun. Baby. Yes, baby. na. Baby, and ako hibawan pila to 7 years old, kailas, neighbors, among kailan. Anyway, code baby orange, kay tinuray, sila man ang population po nga dili vaccinated. Dili vaccinated niya. Kuyaw naman ang mga variants karon. Yes. Yeah, mupatay any age group. Mutong nang ako pod before I was going through the kuan nga, don't be the first but don't be the last to get vaccinated. Pero karon ang akong mga anak is Attorney John. karon ang akong thinking na is na get the vaccine to my kids na rather than magsige tag kuan ana. Pero di ba mga gina, don't be the first but also don't be the Di man kita the first, last. attorney. Pero di kita ta first. Di man ta ka-afford mamalit. Correct. Started, Yeah, diba? we were never the first. On unsay ihatag sa ato Sa sa Covax. And when we already had the vaccination na nag-una pa gid ang medical frontliners, wa man sila nga unsa man, okay man ang mga doktor, okay man. Kana good kamo mo'y naa sa frontlines all the time. So, what gamay naman lang mga doktor nga nangamatay compared sa katong the first year of the pandemic nga first mortality yun na mo sa among ospital, doctor yun. luoy sa kaayo. Kung wa na ang healers, magunsa naman ang in-town ni. Precisely. And that alone should be enough nga makumbinser nga we believe in the safety
So, Then there's this misconception, Doc, nga gipugos. Gipugos ba sila? O pabakuna gyud wa man siguro actually, gipugos. kung sundo na to We ang dole, encourage, wala sila gipugos. Kaya di man, kung gipugos pa, di ka ka-report sa trabaho. Trabaho, Kung di oo. ka bakunado. Yes. But it's strongly encouraged. Strongly encouraged. Mahimutang pananitan siman ka, ang kumpanya nga imong sudlan, di ka pasakyon sa barko. Of course. And Oh. that is also their option. That's their option. In as much as we as patients have freedoms, the employers would not to also have their own freedoms to Yes. make rules. I'm sure you know better, attorney, no? Because this company, sa ilas ang gusto, maprotektahan ang majority sa workforce. No? But wala man sila ingnon nga, wala mo pasudla, no? Siguro na ay certain privileges, Yeah, dili no? makuha Nga sa ma-enjoy dili sa bakunado. bakunado as compared to sa dili bakunado. And in fact, I've noticed, and I think it may seem counterintuitive for the businesses, pero the way I see it, sakto ilahang gibuhat and it's encouraging na hinuon loyalty to them. Kaning ubang restaurants and malls who say kanang dili mi magpasulod kung dili bakunado. Vaccine card. Vaccine card. Ako proud kay ko pakita ko sa akong vaccine card. Di pa jud daw nga at least nabakunado na tao nya ang uban ana makadaot man na sa negosyo pero the way I see it mas nidaghan man hinuon kay katusad sigurong diha lang ta kay safe kay ang katurag yung mga bakunado mo'y Agree. kaon. Oo. So nakakita man ko nga ako ang one of my favorite restaurants who asked for this vaccine card. The first time they were asking for it, gamay ra og patrons. A month later I visited it again, daghan-daghan na og kanang patrons. So murag murag kani pareha siguro ni nako nga naay loyalty or murag naay feeling of security, okay ra kumusud din. Pero ako sa hunahuna na attorney, since inyuhang kuan ang mga tao nga bakunado, ako sad siguro nang mas safely assume nga ilahang mga empleyado bakunado. Bakunado. Ilahang So medyo safe ra gid ta. So wala, pwede na ta hinay-hinay. Mo ni atong giingon nga makahinay-hinay tagbalik sa normal, Kay but mao new ba ya- normal ang gihapon, no? Kay layo pag yung kay tag herd immunity because of the Pila vaccine na tayo karon hesitancy. ang figures 40? mga docs? 40% for Cebu. Cebu and Metro Cebu, 1.9 million pa lang Ang fully ang vaccinated. fully vaccinated. How many do we need? 1 million pa lang ana ang fully. Fully. Ang mga 800 plus is 1 dose pa One lang. dose. So ang we need man kay I think pilang ta ka billion but giapil na magud sa Metro Cebu karon ang Liloan. So murag napunan ang overall figure nga kinahanglan Kinahanglan nimo katong nga i-over pa i-reach, nimo sa i-reach, kinsa. So murag ninaog tag mga 49% na lang ang bakunado when we added Liloan to the Metro Cebu nga dapat maka-achieve og 70% nga vaccination. Kuha ra siguro, hopefully. Hopefully, yes, kung ang mga tao Kumusta ang mga willing. vaccination drives ninyo karon? Mas ning paspas or after Delta ba? Oh. I would assume mo paspas kay kulba biya tong Delta. Yes, pagsugod sa surge. Ni surge sad ang mga tao nga nahang magpabakuna. Hadlok. Nahadlok yun. Hadlok Naghuot yun sa bakunahan. Ba't karon sad namingaw na sad mi? So balik na intahan mo, magpabakuna ta, di natag-as ang linya. Ang process is very orderly. Nya, protect yourselves. Kay libre gihapon ang bakuna. Unya, kuan kanang katong sa time doc nga ning nag-surge ang surge and i-surge pud ang pabakuna. Wala mo naka-experience pud ato nga murag na daghan na hinuon sa ilaha nga nagtinakdanay. There was a risk. Nothing concrete has been reported, but any crowding is a risk for transmission. So sad. Mo lang gina. If you are in a crowded place, step out of the crowd. If you cannot, wear your mask at all times. So, any other kanang messages pag you to encourage on sa ato ang vaccine drive? Where can they, sa katong mga wa pa kahibaw asa, ang Master ng minis. asa magpabakuna, naaba sa LGU, naaba sa I can LGU, sa mga only gym. speak for Cebu City. I know the 9 major sites, but I know ang Mandawi, they all have sa mga gyms. For other LGUs, it's by schedule, no? Like
I know in October 1 to 3, they will be going to Bantayan Island. There is a group who will be going to Camotes also. But for Cebu City, no, kay ang ato gi-cover ani is Cebu City residents and those nga gatrabaho diri sa Cebu City. We have 9 vaccine sites. Ayala, the main Ayala Mall. We have Galleria, NOA. We have SM City and they have free donuts for the first 100 vaccinees. For the day, naas like free Yes, donuts? they have free donuts. And then Amazing. SM City, UC Alcantara, SMC side, UC Banilad, Southwestern, and Waterfront Lahug. NOAA, they are doing drive-through vaccination. We are the Cebu City Vaccine Operation Center attorney naa sila gitawag nga pop-up vaccination site, so mukalit sila kuan like kani daghanig taon arimi sa Tisa, no, nga gym arimi sa Talamban. Nag-adto na sad sila sa mga mountain barangays. Ongoing ang home vaccination. You just have to call Aero, no, para mahanay nila ilang itinerary for the day. No reason not to get And vaccinated. yes, and they pwede mag-atuon sa balay. Yes, attorney. They have Operation Tuktok. So katong pag Saturday nag-start sila tuktok house to house giadto. And I think they did Importante fairly na good sa number. katong mga kuan, katong mga piit-piit bitaw jud kaayo mga katong mga high density areas, Oh. no, so kana. And then sa other LGUs the same, no. Usually in their gyms, Mandawi nasa gym, nasa sila sa J Center Mall. I know SM Consolacion, the SM group and the UC group actually are offering their sites, their institutions or their buildings as vaccination sites just to encourage vaccination. Bitaw, because ang purpose biya sa jud, no, I think all of us know this, our televiewers know this. Ang purpose biya sa jud sa vaccination kay para makaget back ta to normal. Yes. Oo. Economy, very important. Ang akong purpose, ako mga anak, makasud eskwelahan. Makasud-eskwelahan, bitaw tinuod. Luoy kayo, medtech sa kanier, o pagkagunit laboratory, o pagkasud laboratory. It's so sad, no? Mga freedom that we took for granted when we were growing up, when we were having our college education, karon di nila masulayan. So not until we get vaccinated, I think kita naman lang ang country nga nagpabilin nga wala gyud ka mabalik sa school. Face to face. Face. Kay bati man kay ato ang vaccination. Oh. Di man bati kayo, hinay. Medyo pero hinay lang. ang uban po sa siguro nga countries hinay ilaha pero mas girisgo nila nga Yes, I think so. paskwilahon, pero ako po kinahanglan we need to get our kids back to school kay murag dili gid healthy. Dili healthy. Mahadlok sila mga tubang personal nga tao. Nakabantay ko sa- Imagine na attorney kani sila atong mga future doctors nga wala gid kakita og pasyente, face to face og theory lang. Magul ko kasi I teach in a medical school. Magul gid ko nga kanasa man kani sila makakita og actual gid nga pasyente. Actual gid nga interviewon nga dili lang, although na ay mga modules, no, nga magtubag-tubag mo. But your patient is still magod. Our patients are still our best teachers even as consultants. Ganahan ko ana nga kuan. So, it's really almost time to say goodbye to our friends. I would just like to hear from you to concretize your message. Any final words? Okay. Vaccines nga naa sa Pilipinas karon, they're all safe and they are free, and vaccine do save lives. So, pabakuna tabay. Doc May. And let's stop the mutations, let's stop the variants so we can stop the pandemic. Vaccines work. So, magpabakuna ta. Sige, magpabakuna Isa, tabay. magbakuna Mag-pictorial neta. Kunya, dinhi na natapos ang amuang oras. We hope that this episode has given all of us some new insights and new learnings. Once again, this is Partners in Law for the Cebu Lady Lawyers Association and the Legal Alternatives for Women Center, Inc. Keep safe, amping ta, ug magpabakuna tabay. Good night, everyone. Good night.